Christmas is in the air na gayud mga kapuso. Ani ay panimay sa dakbayan dinhi sa dakbayan sa Subo sa Barangay Pardo diin gibida na ang ilang mga Christmas decors. Gikan sa main street pa lang hangtod na sa ilahang White Christmas nga Christmas Village. Sa Iranta, pinaagi ni ining report. Sabay-sabay sa buong mundo, padama ang puso ng Pasko. Christmas is in the air. Makadanigayod sa imong atensyon kining panimay sa mga ibara tungod kay sa gawas ug sa sulod sa panimay mahingang haka sa maanindot nga decorations. Ang Christmas theme ning tuiga gikuha pa sa konsepto gikan sa gawas sa nasod ang main street. Makita ang life-size nga mga balay nga lain-lain ang tema sama sa castle ug cafe. Pagsud nimo sa ilang balay, mosugat dayon kining Christmas Village. Bisag sa miniature lang, imo nang masinati ug mapawaw kung unsa ang White Christmas. Makita nimo ang carousel, London Bridge, simbahan, mga balay sa Europe nga tema, trains ug syempre ang snow. Ana asay castle, mga tao nga miniature ug ang bilen. Nagkadaiyang klase ang mga balay nga imo makita dinhi ug naghari gayud ang Christmas fields sa matag balay. Samtang ang Christmas tree napuno na og mga adorno ug ang ilang mga bongbong puno usab sa mga Christmas decorations. Ang pagpabarog sa Christmas village ug ang pagdekorar sa ilang balay nahimo ng bonding time sa pamilya. Gani, ila kining gikahinaman nga buhaton kada tuig. Matud pa, fulfilling alang kanila kung mahuman ug makita na ang ilang gihaguan. Kami gyud ako mga bata, kanang ako family, mga asawa, kanang enjoy gani kay sila sa gibuhat nako. So mara pa tay murag fulfilling kay para namo niya. Murag kanang bonus na pud na nga kanang mo appreciate ang uban. So okay kaayo take risk gyud unya. Push your kanang your passion and desire kung asa mo happy. Go for it. Excited sad gyud mi ani nga among gibuhat kay before pa lang mo coming ang December ko ana ka na murag excited na mi unsay mahitabo